Dario ginaingon, pasalamati ang imong bana bisan dili tanan ang nahatag niya. Ay importante nga naningkamot siya para mabuhi ang imong pamilya. Ayaw pangabit kay dako ng sa. Morning na itabo sa kong kinabuhi nga, dili na ko may mong mahikalimtan. Nay, utom na ko, Nay. Kining, nak, hapon naman ron. Muuli na to ron si tatay ni mo ha. Nga nag-drive. Nag-drive man taon si tatay na mag-e-bike. Magkakaon na taron inigabot niya na. Gutom naman kaayo ko. Gusto ko kaon ko. Kaon ko. Sige na ba? Gutom lang kaayo ko. Uy, may hila ka man hinoon niyang maayo. Uy, hilom na pa. Gutom naman. Ala, sige ka, naiungo baya. Bisag adlawan ron, pero doon na bayay ungo. Usa hilom na ha. Aron dili mo tungang ungo na. Gutom na lagi ko. Asa man ungo kay kaon ko ungo. Asang ungo kay kanon akong ungo. Gutom na kaayo. Sige, dinhilan ka ha. Mangita ko og kawaman dito sa gawas. Pabuta ko dinhi ha. Kaon ko ungo. Sige, mangita kog ugo sa gawas. Ayaw paggawas ha. Kay way mo bantay sa imong manghod nga natuog pa sa duyan. Dinhi ka lang ha, Lilet. Kahini ay biya sa kong ate karon taon sa manikar ay wala kay kadatong taon sa mga laki paita. Rico, Yats. Simulay. Yats, kadiyo Ako na. may ganawag na ko. Yats, unsa man ha? Unsa imo ha? Doon na kay kailangan magpamanikar ha? Ay, kabi na ko doon na kay kailangan magpamanikar. Bida, mo na imong gitawag ko kay mahuwam kag wawar. Pahamas ako na bisag 200 lang yan, B. Viral lang ta kay abot ni Dario nga nag-drive og e-bike. Ay, still lang. Timing kay Kaday. Wag yung ko'y kwarta taon. O pa sa ko'y kita taon sa akong pagpamanikar, ha? Gisungog, gitaon ko sa kay gayunan. Kung doon na pa'y daghang manawag na akong mga customer, kanang manawag na akong patos ila, kay mapamanicure, at lagi problema. O, kay bisag 200 na lang di ha. Lagi taon, oy, unsaon nga. Aron siguro kang makadaka atong laki nako nga dako kayo to gusto nimo. Katong daga pa ka. O si Dignos ba? O katong daga pa. Kwartahan ba ya kay Ros Dignos day, ha? O siguro gyud ko nga makadaog makatabang gito siya sa imong problema day. Ato dito. Maayo ka, Yats. May asawa ra ba na siya nga tuas sa Amerika? Basi kimingaw na siya ron sa lawas nun nga kalipay. Ug unya iya kontripingan. Di lang ko, uy. Ay, sos, buutan na si Dignos. Ay, sige na. Ato as Dignos. Maluoy lagi taon to nimo kay dako bakit gusto nimo kani adto. Ay, pastilan. Kung ako palang untang imong gisugot kani adto day, Milay, di ka unta gyud magkabayayat ron. Kaya ra man ta ka nga buhion ba? Ug sa atong mga anak kung kita pa'y nagdayon, doon na ba ako'y negosyo. Wa ko magsalig sa kong asawa nga tuas gawas. Ari na lang ko, Dignos. Adto na lang ko sulain mangita og kwarta nga kahuwaman. Ay, lang kong pagbiya ko. Gibalibaran tabagod ka. Wa man tingali. Ay, kung pagbiya. Dignos. Dignos. Ay, pagbiya. Ay, lagi kapang ako ang bukton. Basig doon ay makakita og lainos pagsapot. Day, ang tinuod ba, Milay? Bisan medyo last ay ng imong lawas ba? Oh. Pero may pagbati, papagyapon ko nimo. Hatagan ti kag 50,000 pesos. Ha? Kung musugot ka nga, ang kunon ti ka nga, ini kayo na. Saman, o may taos palibot tay. Dali. Shoulders cake. Oh. O manakatas-taas, okay?
Sa? Kumanta kami labtan ba? Himuon ta kang kabit day. Unsa? Dili ko. Ato na lang ko, Dignos. Diha ka na. Dito sura lakaw ay. Hapit, sus, kaya. Hapit mo lupad. Nahandog isa sa magkasa siyang bana. Nahandog sa pagkasa siyang pag-asawa. Pero, gusto dyo ko ni mo. Gusto dyo ko mo tilay ni mo, Milay. Tilawan tagil ka. Busa, ang kunong tagil ka. Pinaagi sa sapi. May aano tayo eh. Kalamit tatay. Gigutom gid kay akong anak da. Kay ikaduha na ni mga syupaw nga imong gikaon na. Nga kining usa nga nahibilin na lang, kang mama na lang ninimo ha. Oo. Hoy! Naabot na di ka, Jar? Oy! Naibaw ka ba kung nasa si Milay nga akong asawa? Bayot? Ay, sos, dapat doon silang dignas ay. Ha? Kipuha ko na siya guwawar taon para mapalitaw makaon. Kay gutom na siya. Oh, utsa? Uy, dili. Dili mayong nga muadto na siya o magpaduol sa anang tawana. Di ko musugot, Rico. Nung sa ka, murag na baka man ka. Paita, oy. Dako gusto nas digno sa akong asawa sa daga pa ni. Basin iyan ning hayloon og kwarta. Hayloon? Nga akong asawa niya, Ikaw ba? iyang hilabtan. May sos, Tida. naunsa man sa taon. Kaya gano'n, hayloon man niya taon ka. Buutan ni masawa. Oy, naunsa. Gusto na ka ngayon, mabaka. Ha? Mabaka ka karon. Ay, tabo. Ay, Di sige. na ba itabo yung kabalakan do? Pantaro ha. Day, Basta- nabutay, nay. Day Milay. Ay, Day! hayloan ha? Ang balik ni mo sa away. Ingon na ana ang buhat-buhaton ni dignos nimo. O, dong. Iya ang tako nga tagag 50,000 pesos. Basta magpahilabot lang ko ko niya. Mao to nga, mibiya dayon ko, uy. Bahalag mamatay ko sa kagutom. Basta, dili lang mabulingan ang akong pagkaasawa. Day. Day Milay. Dong, bahalag po, Brita. Dili tagit ka bayluan. Dili ta kaluipan. Salamat day. Abi nimo day nakapakyaw ko ganiha day. Giatagan ko sa kalibo. Nya. Plus may kita pa kong daan nga 300 pesos kapin. Mao nga nagdali gyud kog ani day. Ug karon kay busog naman ka. Di na nako ni palabyon day. At utos kwarto day ta. Gana na kay day. Dali na. Day. Day. Digi kupulan ni Day Milay. Mahal ti ka day. Day. Dusintos ka pinri mo ang ginansya ron dong. O day, mingaw mo kay ron good. Okay na dong, eh. Ayaw lang pagsang imong kaugalingon sa pagpamasahero. Ang importante nga, doon na kay Mada. Nakapanglabada man sad ko ganiha. Naka 400 pesos man sad ko. Bites na ni. Day, si Dignos ba? Nagsigi mo tug paatbang sa ato ganiya day. Ay gid padaan niya day ah. Promise do yo? Yabag. Bisag kapila pa na siya magpaatbang. Digit ko madadong. Dili. Oh, Dignos? Human ko masayon nga gidaang imong bana sa iyang amo aron pagpalit og dugang e-bike. Miyan hidayon ko sa inyo. Alin sa unsa, ha? Milay. Dawatan ng sobre. Oh, Imagine, 100,000 ang soda na. Gusto lang kong nga mo tilaw ni mo. Bisan ka usang. Ayaw pagbalibad. Kay 100,000 kini.
Og bulang ka naman. Og may bana pa. Kanya, na usa ka anak. Kaya, gusto lang ko nga, mutuljak ni mo. Kausar lang ko. Kausar. Sige na, Milay. Unsa? Kausar lang ko. Hoy, Dignos. Bisag dublihon mo pa sa makadaghan ng kwarta nga mo ihatag nako. Dili ko ka na dawaton. Mahal na ko nga kung bana. Kontento na kong malipayon sa among kapobre. Dili ko hugaw-hugawan ng akong pagkaasawa. Busa layas. Layas kay wa ko mahangol sa imong kwarta. Milay. Human ko sulti sa akong asawa sa buot-buaton ni Dignos kaniya, nakahilak ko sa tumang kalipay. Kay mahal giday ko sa akong asawa. Ug dili siya makahimo sa pagluib sa among kaminyoon. Pagkabuutan gyud sa akong asawa. Mga katumay kasama ang kaagi ni Dario, dinhining tulumanon. What's the style? Pagkabuutan yun sa kong asawa style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.